Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Domingo, pitsa 20 niining bulan sa Agosto. Og kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon mao kini ang atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios og karon atong awiton ng awit nga naguluhan. Magaduol ako og ni ako o Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw ragayon ang dalang salam dagina kami niago Dios niago inabuhi ko ihalad kanimo niago Dios niago Lihukang Espiritu ni ako. Magampo ta Ginoon Dios langit no namong amahan ani na usab kami nining taknaa sa kabuntagon nagasimba kanimo og nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo ingon nga buhing halad og hinang puna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan takus ka nga among pagasimbahon pagayukmuan, pasidunggan ug pasalamatan. Kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios dawata ug panalangini kining among pagsimba karon nga na kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami. Sa among paghalad kanimo. Ug karon adto na sab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kun aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang kana sa platito. Ug unya pandungi kana sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nganha kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. Ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langitnon Dios nga balaan. Aniya na usab ang imo makatauhan karon. Nagahatod na usab sa ilang kinasingkasing ikapulog manghalad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanambuhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka.
busa panalangini og tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga nagatod sa ila mga halad. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. O karon adto na siyap kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas o sa dugo sa atong Ginoo. O andama na ang biskwit o ang tubig. O atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sumatag kaon ninyo nining pan o sumatag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo o muinom sa iyang kupa sa paaging adili takos. Nakasala batok sa lawas o sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa. Magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug muinom sa kupa. Dioteng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitong amahan, Dios nga balaan, pasaylua kami sa among makasalanan sa pulong sa unahunag sa buhat ug himua kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoo Jesucristo. Amen. Ug karon aton usab nga pagakuptan ang pan o biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Lawas ni Kristo. Aton usab nga pagakanon ang pan o biskwit. Karon ato na sanggunitan ang kupa sa tuntuo nga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug mingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tinimanan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Dugo ni Kristo ato na usab nga pag-aimnon ang anaa sa kupa. Ang katawhan sa presensya Magampo ta langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab ni ini nga mang communion di nagasimbolo sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Jesucristo. O Dios, tabangi kami nga sa pagi ni ini, padayon namo masangyaw ang imong pulong ngadto sa daghang makatawhan aron nga daghang pa makatawhan nga madala balik sa imong tiilan. Ug samtang kami magapadayon sa imong pagsimba karon, itugot o Dios nga ang imong balang espiritu magapangliho karon og maghatod ka sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mapanalangin og ablihi ang amo makasingkasing karon. Andama kini nga mahimong kapugsan na usab sa imong pulong aron nga kanunay kaming tanan padayon nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang tanan magingon. Amen. Akong giangyong tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong nga tumabasa sa basahon sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 1, Versikulo 1 hantod na sa Versikulo 7, nagingon din eh. Gikan kang Pablo, apostol ni Kristo Jesus tungod sa pagbuot sa Dios, o gikan kang Timoteo nga atong igsoon, alang sa Iglesia sa Dios sa Korinto o sa tanang katawhan sa Dios sa tibok Gresya. Hinaot-unta nga ang Dios nga atong amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo grasya ug kalinaw. Pasalamatan ta ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang maluloyong amahan ug Dios nga tinubdan sa tanang kalipay,
lipayon kita niya sa tanantang kagulanan, aron kita makalipay usab ni ato nagmasulubon pinaagi sa kalipay nga nadawat nato sa Dios. Ingon nga miambit kita sa daghama pag-antos ni Kristo, makaambit usab kita sa naghingapin nga kalipay pinaagi kang Kristo. Kung gisakit kami alang kini sa inyong kalipay o kaluwasan, o kung gilipay kami, angay usab kining ikalipay ninyo, o maghatag kini kaninyo kusog sa pag-antos sa mga kalisdanan nga giantos usab namo. Busa dili gayud matarog ang among pagsalig kaninyo, kay nasairan man namo nga sa inyong pag-ambit sa among pag-antos, makaambit usab kamo sa kalipay nga amo nadawat. Mao kini nga to mensahe kun balanong pulong nining takna ug kinigiuluhan nagpasalamat si Pablo sa Dios. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan, mga igsoon niining ikaduha nga sulat ni Apostol Pablo alang sa mga taga Korinto, iyang gipasalamatan ang Ginoong Dios tungod kay siya gihatagan na usab og laing higayon diin makapaabot o makapadangat na usab sa iyang sulat sa pagdasig sa makatauhan dito sa Korinto ug sa uban pang mga magtotoo dito sa Gresya. Ug niining pagsulat ni Apostol Pablo niining ikaduha niyang sulat alang sa mga taga Korinto, iya kining gisulat kauban ni Timoteo. Matod pa dinhi sa bersikulo 1, gikan kang Pablo, apostol ni Kristo Jesus tungod sa pagbuot sa Dios, ug gikan kang Timoteo nga atong igsoon alang sa iglesia sa Dios sa Korinto ug sa tanang katawhan sa Dios sa tibok Gresya. Dinhi mga igsoon na iskutan ni Apostol Pablo nga usa sa mga pagbuot sa Dios mao ang paghimog sulat ni Apostol Pablo alang sa naganlain nga mga dapit. Tungod kay mao may pagbuot sa Dios nga ang iyang pulong o ang mga mensahe nga iya sa Dios kini mapadayag ngadto sa daghang katawhan. Nagapasabot lamang kana mga igsoon nga kini usang atong programa dinhi sa radyo. Pagbuot usab kini sa Dios tungod kay sa paagi niini daghan man unya ang makatawhan nga mausab o mabag-o ang ilang makinabuhi sa diha nga sila mugahin kanunay panahon sa pagpaminaw niini nga mong mensahe din ato nga gipaambit dinhi sa radyo. Bersikulo 2, matod pa, hinaot unta nga ang Dios nga atong amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo grasya ug kalinaw. Mga igsoon, dinhi sa bersikulo 2 giskutan dinhi ang panghinaot ni Apostol Pablo nga ang Ginoong Dios nga mao ang langitnong amahan ug si Ginoong Hesukristo ang bugtong anak sa Dios maghatag sa makatawhan sa Korinto sa grasya o kalinaw. Unsa to'y buti pasabot ining pulong grasya, kaluoy o gugma sa Dios uban sa iyang panalangin. Nakini mga igsoon mao ang panghinaot ni Apostol Pablo alang sa tanan ng mga taga Korinto. Anita sa versikulo 3, matod pa, pasalamatan ta ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang maluloyong amahan ug Dios nga tinubdan sa tanang kalipay. Mga igsoon, dinhi sa bersikulo 3, giskutan ni Apostol Pablo nga pasalamatan ta ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang pangutana, nganong pasalamatan man ang Dios ug amahan ni Ginoong Hesukristo? Ang tubag ni ana nga ang Dios pasalamatan tungod kay siya ang ayan man nga pasidunggan ug pasalamatan. Kay kining kaluwasan nga atong nabatunan mga igsoon pinaagi kang Ginoong Hesukristo, dili nato kini mabatunan kun wala pay gugma ang langitong amahan kanatong tanan nga makatauhan sa tibuok kalibutan. Ug ang maong gugma sa Dios amahan mga igsoon kini napadayag sa basahon sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nga matod pa, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinoon sa kinabuhing dayon. Pagkanindot mga igsoon sa gugma sa Dios alang kanaton tanan, dako kaayo ang iyang gugma ngani matod pa dinhi gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. O kay dako man ang iyang gugma, giayo man ta niya sa paghigugma, angay lamang nga kita magpasalamat kaniya. Ug mao kini ang naiskutan ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 3. Matod pa, pasalamatan ta ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo.
mga igsoon, takos ang atong Ginoon Dios nga pasalamatan. Ngani, daghan kitag mga awit sa mga pagpasalamat diha sa Ginoo. O kining tanan nga mga awit diin atong giawit sa pagpasalamat sa Dios, mga igsoon, kining tanan nagasaysay sa iyang pagkamaayo kanaton tanan. Na dinhi sa bersikulo 3, gisulti o gisgutan ni Apostol Pablo, mga igsoon, nga ang langit ng amahan, maluloyon siya nga amahan, o Dios nga tinubdan sa tanang kalipay. Nining bahina, mga igsoon, na isgutan ang kamanggiluloyon sa Dios, kanato nga makatauhan sa tibuok kalibutan. Ngani matawag nga maluloyon ang Dios, tungod kay iya man nga gipaambit ang kaluwasan, dili lamang alang sa mga Hebreo o mga Israelinhon, kundili iya usab nga gipaambit ang kaluwasan alang kanatong tanan nga mga Hintil. Og niining bahina, makaingon kita nga ang langit nung amahan, siya maluloyon nga amahan. Kay kun wa pa siya maluoy kanato, nan dili kita niya tanyagan niining among kaluwasan og dili niya ihatag ang iyang bugtong anak sa kalibutan, o kung wa pa niya gihatag ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan, dili unta ikalansang si Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo, o kung wala pa malansang si Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo, kitang tanan wala untay kaluwasan, og makaingon kita nga ang kinabuhi sa tao sa maraunta sa mga mananap nga walay bili, nga naman tod kay human sa kinabuhi niya nining kalibutana, mag-atubang mandayon siya sa linaw kalayo o imperno. Apan salamat kay ang Dios, naghatag og tsansa kay gayunan nga bisan ang mga Hintil makaangkon sa kaluwasan, kana tungod kay ang atong langitong amahan maluloyon man nga amahan. Og dinhi sa bersikulo 3, mga igsoon, giskutan usab nga ang langit no natong amahan tinubdan siya sa tanan nato nga kalipay. Mao kana, mga igsoon, nga kitang mga Kristohanon, kitang mga magtotoo sa Ginoo, bisan pa kung aduna kitay mga problema, adunay kawalad-on, usay dunay masakit o mabalatian, o unsa ba nga buot mo balda o muhasol diya sa itong pag-alagad sa Dios, apan matingala ka nga bisan anaatay giatubang nga mga kasubo, apan naagihapon ang kalipay nga gikan sa Dios nga magpatigbabaw. Ang kada usa kanatong tanan, mga igsoon, dunay gitay mga problema, apan matingala ka nga basta mag-abot kita nga mga magsuon sa pagtuo, anaagyud ang tamis nga pahiyom, ilhanan kana nga ang kalipay nagpatigbabaw sa atong kinabuhi tungod kay kita nag-alagad man sa Dios nga tuburan sa kalipay. Pagkanindot kaayo, mga igsoon, kay atong Ginoon Dios tuburan siya sa tanan nga kalipay. Nga ambot pasabot ni ana nga nagikan kaniya ang atong kalipay. Og nasayod ba kamo, mga igsoon, nga ang kalipay sa Dios maoy makahatag kanatog kusog. Busa aron nga mahimo tang kusgan nining among pag-alagad, kinahanglan nga atong lipayon ang Dios pinaagi sa atong pagbinuotan o pagkinabuhi kanunay, o yun sa iyang kabubuton human nga atong masayran ang kamatuoran. O ambot ipasabot ni ini nga sa diha nga ato na nasayran ang kamatuoran, kinanglan nga ang kamatuoran mauna ang atong iaplikar sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Di na ta magtuman sa atong gusto, kundili ang atong tumanon mauna ang kabubuton sa Dios nganhi sa atong makinabuhi. O niining paagiha ang Ginoon Dios padayon nga malipay nga magsudon sa atong kinabuhi, og diin gani na ang kalipay sa Ginoo maghatag kini kanato kusog, og samtang kita nag-alagad kaniya iya usab kitang hatagan kanunay niining gitawag talagsaong kalipay, og kini nga mong kalipay makaplagan o mabatonan lamang sa tao sa diha nga siya moalagad sa Ginoo. Og ma ato kining padayonon, mga isoon, og karong panahon usab nga kumagahimo sa pag-ampo, og diyo tayong kahilom kay ako nang pagkasugdan among pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Diyo tayong hikap mo Ginoo og sinatia si Ginoo Jesu Kristo ang ato mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, mosolbad sa mga problema, magtagbo sa tanang panginanglan
ug magatubag ni ini nga maong pagampo. Sadyo tangi kapugi noon. Amahan namo nga langit nun, Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natunan karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw maayo kaayo sa kinabuhi namo nga makatawhan. Ug salamat nga ikaw nagtanyag sa kaluwasan dili lang sa Israel kundili sa tibuok kalibutan. O Dios, pasayloa kami sa amo makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Tuga sa amo makasingkasing ug imo akining putli sa matubangan. Ug panalipdi kaming tanan o Dios ug kurala sa imong gahom, iiway sa tanan dagway sa makadautan. Ug sulbara ang amo mga problema ug tagbo ang amo mga panginanglan ug buboy kami sa imo mga panalangin. Labi na o Dios sa makatauhan nga malipayon ug kinasingkasing nga naghatod sa ilang ikapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibuok pamilya. Panalangin ni O Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayo, panaguban, panginadlaad lang mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha O Dios ang mamasakiton o may mga balatian nga nag-antos sa sakit sa mata, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa dalunggan, sa tinae, mayuma, mga cancer, goiter, ulcer, high blood leukemia, insomnia, arthritis, tumor sa utok, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngala ni Ginoo Kristo akong ginginlag giabog ang mandatang espiritu masakit o mabalatian. Gula kamo pahawa sa ngala ni Ginoo Kristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanang kamot alang sa mga milagro. Og baguha o Dios sa hingpit ay imong makatawhan og himuang ang tibuok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sa bang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibuok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini O Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapobrihon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pang makatawhan, gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan. Humuka O Dios ang damay lamang kasing-kasing. Aron nga sa diha nga sila mawalihan, sila mahimo matinuuhon kanimo. Og kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa mga makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit nini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi, labi na nining adlaw Domingo nga ang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon ug kinasingkasing nga naghatod sila kapulo og mga halad tabang og donasyon alang ni Nimbulatona. Akong gipasalamatan si Georgia Ruyo Adlawan sa Sangi Road, Kalahuan, Minglanilla, Cebu. Ni Winnie og Norma sa Minglanilla, Cebu. Ni Juanito Lim sa Cebu City. Ni Lene og Jay. Ni Jaime De La Torre sa Banilad, Mandawi City. Ni Henry Sarmiento sa Labangon, Cebu City. Ni Marites og Roland De Lima. Uban siyang pamilya sa Lawaan Ono, Talisay City. Ni Belen Cana sa Banilad, Cebu City. Ni Teresa May og Terence J. Cabriana sa Bulacau, Cebu City. Ni Arnel og Maria Gina Sigubia Gabatan sa Tabaylaon, Cebu City. Ni Alicia Tabasa sa Mayahe Dos, Calamba, Cebu City. Ni RLSG sa Sambag Dos, Cebu City. Ni Ben og Vicky Berrizula sa Mayahe Dos, Calamba. Ni Avelino Carido Perolino Senior o Rosen Amor Mahiyahay Perolino sa Mansanitas, Tisa, Cebu City. O ni Marcelina Ricta de Balucos. Ni Lucy Galindo sa Kambiuhan, Danao City. Ni Pidgelin o Idilito Briones sa Proctris, Pangdan, Kambanay, Danao City. Ni Maria Grace Nili o Socrates Castro. Uban siyang pamilya sa Dawis Norte, Carmen, Cebu. Ni Mrs. Roland Angeles Colina Pitogo sa Sonaos, Paknaan, Mandawi City. Ni Natividad Takuloy uban siyang pamilya sa Pana, Sabang, Danao City. Ni Anaklito Siguri sa Poblasyon, Danao City. Ni Susima Bitoon sa Ginakot, Danao. Og ni Doming Labador sa Likos, Danao. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod.
Karong adlaw Agosto 20 adlaw ta nga Domingo ang ato nga mong panagtigom anha pagaymoon sa Cocodine Plaza karong alas 10 sa buntag sa Kusalim Street, Cebu City. Loyo sa Cebu City Hall at bang sa PNB tapad sa Notary Public Duolo sa Yotibo. Og unyang alas 2 sa hapon anha ako sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotonda Cambiuhan Danau City at bang sa Jangshap. Agosto 22 adlong Martes anha ako sa City Plaza sa Toledo City alas 9 sa buntag. Pagkalauna sa hapon anha ako sa residensya ni Tatay Ilde ug Nanay Lita Bertosio sa San Isidro Calatrava, Negros Occidental. Pagkalas 2 anha ako sa residensya ni Martin Sambilad sa Lipaton Calatrava, Negros Occidental. Agosto 23 adlong Miyerkules anha ako sa residensya ni Nanay Restituta Siscar alas City sa buntag. Sa Crossing Vito Hacienda V, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalas 12 anha ako sa residensya ni Fidel o Geneva Villalon sa Ruha Street, Giolngan City, Negros Oriental. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa Purok Pahiyumon Atbang sa Central School sa North Poblacion, Himalalod, Negros Oriental. Agosto 24 adlang Huwebes anha ako sa residensya ni Tony Durango ala City sa buntag sa kanhi MTI Mabinay Negros Oriental loyo sa Public Market duol sa Iskaygo. Pagkalas 10 sa buntag anha ako sa residensya ni Jordan Abrasado sa Obrero Borgo Street, Baay City. Pagkalas 2 sa hapon anha ako sa residensya ni Nanay Enriqueta Carumba Sintina sa Panagikan, Dalagit, Cebu. Agosto 29 adlaw Martes anha ako sa Children's Park ala City sa buntag duol sa City Plaza sa Tangub City. Pagkalas 10 anha ako sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa Maytaclobo. Pagkalas 12 sa Udto anha ako sa Municipal Plaza sa Mulawi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon anha ako sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon anha ako sa residensya ni Rogelio o Rosalie Apas sa Lagdik, UBT Josepina, Sambuanga del Sur. Agosto 30 adlaw Miyerkules anha ako sa Municipal Plaza sa Siayan, Sambuanga del Norte, ala City sa buntag, at bang sa Municipal Gym. Pagkalas 8 anha ako sa Waiting Shed sa gawa sa Pilot School sa Sindangan, Sambuanga del Norte. Pagkalas 10 anha ako sa residensya ni Apolonia Ehidio Regidor sa Baybay Liloy, Sambuanga del Norte, loyo sa gasoline station dool sa terminal. September 4 sa Tubod, Lanao del Norte. September 5 sa Kalinan, Davao City, ug Magsaysay Park, Davao City. September 6 sa Torrel, Davao City, Astorga, Santa Cruz, Digo City, o Gihing Hagunoy, Davao del Sur. September 7 sa New Corilla, Tagum, o Lupon. September 8 sa Compostela, Nabunturan, o Santo Tomas. September 9 sa Panabo City. Og niinyo sa atomatigom nining bulan sa Agosto. Apil kini sa atong pagsaulog sa akong ika-21 kanibersaryo alang nining buluhatuna. Busa aduna kita'y pagsalusalo nga paghimoon o manghatag usab ako sa agyo. Ug alang ni atong gusto mo tabang ninimbulhan ato na text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Ug sa di pa ka mo padala sa imong tabang, mas maayo nga mo text kadaan kanako aron nga imo makuha ang sakto spelling sa akong ngalan. Ug human nimo sa pagpadala, i-text ang kompleto nga detalye, ang ngalan sa nagpadala, ang control number ug ang kantidad aron nga ako gayong makuha o maklaim ang imong ipadala nga tabang alang nimbulong atuna. Pwede usab nga inyo ka na ipadala pinagi sa atong bank account sa BDO, PNB o Metro Bank. O pwede usab sa atong GCash number nga 0907-1111-550. O kini akong pagwali din sa radyo, inyo sa madungog sa atong YouTube channel nga Prince Lark. O ganto na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong So Kristo, ang gugma sa Dios, o ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan. Ang gugma mo, O Dios, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pag manggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos, magpanalangin kaninyong tanan.